Convenience store sa Tagbilaran City, Bohol ang gisulod sa duha ka mga tulisan sa nilbahing simana sa gabi. Aron mapadali ang pagsubay sa mga suspect, nagpagawas na og kopya sa CCTV ug hulagway ang Tagbilaran City Police Station sa mga dagway sa mga tulisan. Sa video, makita nga ni parada sa motor at ubangan sa convenience store ang duha ka mga lalaki nga nagsulog og itom nga jacket ug green nga t-shirt. Naka-face mask kini aron matabunan ang mga dagway. Nagpakaron ingnon pa kining customer apan sa dihang miduol na kini sa cashier, mibunlot kini og pusil dayon mideklarar og tulis. Pipila ka minutos ang nilabay, nakita nga gialsa na sa usa sa mga tulisan ang usa ka itom nga kahon nga gituhuang gisudlan sa kwarta. Sakay sa itom nga motorsiklo, misibat kini palayo. Mitanyag na og gante ang kapulisan sa mga makatudlo sa duha ka mga sospek. Sa mga makatudlo og makahatag og detalye sa naasoy mga sospek, palihog sa pagkontak ni ining mga numero nga makita sa inyong mga screens.